arthritis? Guys, sa San Francisco, dito sa Amerika. Pinoy-anan sa mga Amerikano. Ay, udi ay. Unya ko. May anak naman na rustika. Ato ganing iyang nganla nagtiban. Mauna diha. Unya, pikta, nagkita lagi mi si Rustika. Nya, nangumusta mo siya ni Tiban. Kaya nakabalita di siya nga si Tiban nahagbong sa pangpang. Ay, mao ba? Nya, muanhim gay to siya pagkadungog sa balita nga si Tiban nahagbong sa pangpang. Ang laman ni dayon. Pero mahadlok man siya mo rin kay pasabaan ni siyang Tiban. Kita ha, nahinumdum ka, nadiriyot siya sa paa sa atong anak. Ay, lagi. Kung saan ka nakasama sa siya. Mga sawa ra ba ginunda to Esteban niya. Mao bitaw nang lungod na Esteban. Pero kita, kung magkauli sila si Tiban, masulbad siguro niya atong suliran. Labi na kung makigminyo si Tiban ni Rustika. Mahitabo pa kahanakong. Nga, saon na anak pagkahimo nga. Lain na may gigugma ni Teban. Kagwapa na Senyorita Lisa, no? Unya, mubalik din siya ni Rustika. Musugot ka si Teban, mahitabo na. Kalayo ra ni Rustika ni Senyorita Lisa. Okay, siguro pikta oy. Mo maging siguro nga gwapa mo sa Rustika. Nya, usa pa. Tibawon kung in love ka na si Tiban Rustika. Lindot kitog lawas, dughan pa yato, buro kabayong mula. Ay, lagi. Kani adto sa unang panahon, dili na malalis. Sa diyan mo pa siya kasa. Kanya kay nakasama siya, be. Ay, Lord, saba ni pikta. Ako'y mo balita ni Tiban. Bahay ni Rustika. Ha? Tanaw nga to ko sa reaksyon. Tiban pa yung in love ba to? Sak ako, kaya kami Rustika. Thank you, subuan ni Papa, te. Sagdi na siya, eh. Anak, dyan na mga amahan. Ikaw untay mo explicar. Kaya ako good. Lainan mo ko ng sigihan na tagsukit-sukiton. Pero meron tayong imbestigahon ba? Kasabaan lagi ko, pero lugak pud kayo. Haungan, nung na siya na ako. Hoy, paminaw ba? Ingon na ba si Papa, te? Nga di ko no tapahilabton anang kasuha. Naghilabot data. Wa man. Ako lang gihang yung abogado nga di palabian ang pagpangwarta niya ni Teban. Ki pobrinton kaayo. Maubitaw. Maura bitaw to. Wala na sila. Di na ko mausab. May labing maayo, te nga. Imo lang ginandoolon si Papa. Explicaran mo ba? Kay murag nalain man gito siya nato. Ngano? Suko dyan siya kaayo? Suko mo lang. Halos di na sa ko makatingugod. Sagdi lang. Karon inig paniud to nato. Ako siya hinahinayag pasabot. Ayaw lang din paniud to, te, oy. Di na naginoon ganahan mo kaon si Papa. Ay, lahi man niya ko ang tunada. Kung ako'y makigsulti niya, di na masuko. Laki! Laki! Yurito! Ilan po tao? 30 million yun ito. Diskumpiyado kayo pa!
turutos-talok ako. Ay, una agad. Ano man yun ito? Doon na kay bahay na kwarta, ha? Wahid, waoy! Waoy, kang tarok lang ni. Di, kita ka tagang taro. Kamu may niliho ka na. Wa gitaon nyo rito. Honest to goodness pa. Sus, mga matay pa ng tanang ukok nyo rito. Para kang tarok lang yun eh. Ako nga, matabangan man ako sa tarok. Ora na. Nya, ang imong kaon. Tatagan ko kaniya. Tagan? Waoy! Kana lagi yung maabdan ni panihapon, paniog to. Ah, siya rin makon kaon. Nya, ikaw? Tulong tayo sa daplin. Li rin niya, kaya siya rin makon kaon. Ay na lang kunita, kay hugaw na. Na imo 500 ha, imo ring allowance. Imo rasap ni. Ah. Ano yun, no? Atanin nyo rito ha. Lima na, basta ayuhan yung trabaho. Ako nila inon, kinatiko niya. Lakaw na. Ay na lang kunita, kay hugaw na na. Kamote, maha. Paskan gaya ni Moraki, oy. Ngit-ngit pa ko diring nagbuhat. Karon alas 9 na tingali. Madubay na palit man ko sa nilas. Ipis sakit ko sa nilas, sakit akong lapa-lapa. Ipalit ko bago, mo itong ilabay na lang. Mao na ni. Mm. Tana. Arita sa mua kay ato ning ipon. Kadiyot. Unsa man? 1 ara ba nakabot og 30 mil? Pila nam lang di ni. Eh, nipalit mo kong sa nilas. Sa nilas ko, bago kayo na. Pati bago ha? Pila man lang chinilas nimo. 150. Sa ato pa 28.50 na lang di ni. Kuwang pa na. Kuwang pa. Pila man di? Nikaon pa mo ko silang ng maura. Nagbayran pa na ko painit. Pila man di nakuha nimo ani? Ang akong nakaon, 180. So 27 50 mil na lang di ni. Ah, ipa lang nga. Kay basig makuwang na gyapon. Magpalit pa bang kog tambal sakit sa tiyan. Kadako gud nimong nagasto. Di gud ni imong kwarta. Ako ni og di kaangay manghilabot. Kay di man ni imo. Ako man ni. Saon gutarok nga. Pag human ako kaon, sakit man guntiyan. Mautong ni palit kog tambal. Nya pagkahuman. Nagpasama, pasahi kong mitring kay lain man kong lawas na tanawa ron. Arang-arang na gito. Oh, si Akoy day. Day, si Akoy. O dara, Park City. Eh, ari. Para mo 20. Butang. Eh, ari ka na ada pito. O imong yabo kay pilian. Sum ka kaon mo kay Ha, uta na kaon ha. Kanang napo kabok karon busog ng tiyan nimo. Basta maurot na nimo di ka babayron. Pero kung di na nimo maurot, babayron ka. Alam. Sige, dirang bayad. Kaon kay kami mo bayad kaon. Sus, ikalay kaon busog pa ko. Ano sa bulot, hula sa mukha o ni. Sige na rin sa ko. Sige day. Nasuko karok. Nasuko. Angang, ngay imo manghilabtan ang kwarta nako. Nga di man to imo. Ako to og di ka angay manghilabot. Unya. Nagpapalit pag yung ka ng siyakoy. Suko gid ka. Nasuko lagi. Adi ay. Hoy! My friend! Asa ka? Saman, nanluod ka? Saman. Nakikisumbagay ka? Ha, ayaw una gani. Sikon ko anim kamot mong buhok kayo. Wa ko masuko, nanuyo lang ko. Unsa man nga, gigamit man nimo akong kwarta nga wa man ka mananghid nako.
Mura mo ko kagahawad manulti. Gapuhan kasi mong naong. Wa ka kay baon ako. Nakakonsiltiin taon ko grainas mo ah. Taluka ka. Ay, sus, arita sa amo kay Husayon tanig mayo aron hatagan di ka sa imong bahin ay pagpupunukan. Maura na'y kasulbaran diri sa ato. Kung di ka maminaw, naara nimo. Madugay, mulayas ko din he. Kamu lang yan duwas nanay mo. Ikatulo ng iring sungkaban. Nga na to siya, Tiban. Loyo, akong ina, sila lang gusto ka magpakasal. Ay, lagi. Ganahan man gud si tatay nimo nga si Rustica maugid imong maasawa. Siya giganahan. Nya ako di man. Unsaon ta na? Ngano man dahil Tiban, wa na gyud kay gusto adtong Rustica? Wa na yun ay. Bisag lunok na lang. Unsaon? Kinsa may ganahan anang babaeng mabutiun? Mikuyog noon na tong Amerikanong pislat kig ilong. Nya, gibalik ngan he. Gada nagitoy. Gingan lang pagtiban. Aruning no nakuha. Ganahan ka na. Aw, noon, may arang nimo ug kinsa gyud imong pilion. Pero ug ako imong pangutanon, ug ako lay pahukmon. Aw, okay ra man ko anong Rustica ba? Dawat ra man ko gihapon. Muuyon ka? Bisag nilad na kayong sugilanon sa among kinabuhi? Da, uroy. Mahimo ra man ang kalimtan ng tanan ro. Total. Gwapa man gihapos Rustica. Matod pang tatay mo. Guwapa ko taon. Ay gi ko patuhuan nanay. Adtong miaging tuig, nagsugat mis dito liang bikiri. Nalibat og gamay mata nay. Unya ang ilong nalain pa gyud, murag paluwang gikob. Aw, di ay. Mao lagi. Unya ang lilatan ni bakang og gamay. Ganana lang ka ay. Nanay. Unya man ni gwapa ninyo. Takak las tatay oy. Ay da, wala may arang nimo Tiban ba? Ikaw ray magboto kinsa imong pilion. Ambot lang sa daning tatay, eh. Sige lang yun na siyang supak na to. Bitaw. Tanawa ra ko nay. Ang iyang gusto, ikalimta na lang kuno na tong kaso. Kay dako kuno kay nagasto. Mag-usik-usik lang kuno ta sa tong kwarta. Iyahan na lang pagkalimtan kay buhi kuno ko. Ang gusto niya, unya na lang kumukiha kung patay na ko. Ambot, bitawan ng imong amahan, oy. Nabigilain na ya. Sige, kanang magpailagid ba nga, di gina siya mutuo na to. Kaning atong manok ay si Ugis. Di gid siya mupusta, bisag kaduha na takadaog. Ang gusto niya, ato siya pustas pikas. Kay di ko ta magpirming daog. Tanawa lang niya na yung bulsa niya, nay. Mabuslot na lang gina, di na gina kasudlag kwarta. Okay, magigamahan na. Gusto na ra kay. Pun iri, uy. Terus mira man si Muan na ni 5,000.
Maghinay-hinay ta. Dako ra ba tagastuhan ini? Pila man ihatag ni mo iko? Ah, 10,000. Dako ra na oy. Unya na to siya. Tagai ato lang sa aran nga mahuman ang kaso, tagaan to 50,000. Di ka mo reklamo? Di lagi. Siguro sabi taon ka oy. Bi, ang bilis ko bi, kaya ako'y hatag ka ng iko. Unya, kilingan ko Puni unya rin o 2,000 kay 3,000 naman yung gihatag. Singko mil sa daing imo. Ay, sa tiranggot. Advance man ning ako. Kuha lang niya pagkahuman. Tarok eh. Sige. Kamu may utang nga amigong Tarok. Thank you bay Tarok ha. Thank you kayo. Pagbilutan. Ikaw ba? Oh. Ayaw anang panluluod. Kay haron magmalampuson ta. Nanood ko. Pati lang Tarok ko dudugang nagkaskonsumo itaw. Saan bang? Kaganiha nga nagdagandagan ka man dayon. Kay adto na ka mo dapig ni Tiban. Adli mo na ng ako. Day, amo yang bayro nun day. Ako lagi may baon ng iko. Ay, kapala ka. Bantay ka. Uy, 984. Kadako ko din day. Ang dili na mo dako, ang kinay mo kauban, nibalik mag-order og tulo ka palpakuha. Pwede na, pwede na. Itakili na sa kuha. Nang darap anango. Bayad. Maling magduda na sa dalos papa kung nasa tapay mo. Ay, di lagi na magdudas papa kung kita'y kauban. Ugawas pa. Ako na siyang giingnan nga, di magpalabig pigot na to kay wadan nagamiga nilang kalaki. Ito, unya, gawas pa. Sukad nga dili na maganian sino iko. Maglisod at pamalit og prutas sugutan nun. Usa na. Kita'y naapektuhan sa balaod ni papa. Naawa sino ikong. Di na mo ani. Di na ta kapalit og utanon og prutas. Ikaw man sa guti. Ano si Tiban pa man yung himo mo dami? Nakadaghan man na itong mga amigo nga mas maayo pa niya. Ano siya mo dyan yung gisampit? Kinsa man di ay? Kanang mong pahimusay kayon? Oh, kaya nga naman di ay. Si Tiban di angay kay di magunahon naglautan ako. Di ba tayo mag-ilis ako eh? Ate na, basta ko. Oh, asa mo? Mag-ilis na nila eh. Sunod yun. Sabi na kung lakaw mo ganyan. Mag-ilis lang, mag-ilis. 50 minutes ha? Laruhan na ninyo ha? Lakaw rin. Una lang ka ngadto. Ano man? Pero buwa ka ni Steven, balik dayon kay kitang duha magkatubang nila. Nga, ano lang ka magpaabot ini? Oh, Nga, gutom na basag ko. sa sigim ka gutom-gutom eh. Ano ang gutom mo? Ano ang ginantaw gutom mo? Si Rocky na no? Oh, mao bitaw si Rocky jud. Kanayang kauban. Ambot lang. Karon pa man sa kumakita na niya. Murag lain man kog lihok. Kadudahan. Bitaw.
Daghan man kini mga tawhana kasi. Wa jud ko kailan ng tawhanan ng pabilin. Akong duolon, te. Akong sakit-sakiton. Di man tingali daotan kumangutana lang ta. Ah, sige. Tan-aw lang sabti ka. Good morning. Hay, man to si Rocky. Tuwa nga to ay. Nagdali man to. Amigo rin mo si Rocky? Oo. Amigo mi. Ano sa gitingali mo? Amigo pa kay mi. Sa gagmay pa ming nagka-amigo. Ni Rocky. Ikay taro? Nakaila na ka na ako, day. Kuan man good, kadungog magkukusimungan. Pero karon pa ko kita nimo. Adi ay. Di lang ako magdugay. Salamat kaya.